Mga igsoon karong adlaw, Hulyo 29, piyesta karon o gihandom sa simbahan si Santa Maria sa Betania, si Santa Marta o si San Lazaro. Mary, Martha, and Lazarus. Tulo ka mga igsuon nga mga barkada ni Jesus, mga suod nga higala ni Jesus ug gani kanunay si Jesus magatuan sa ilahang balay. Sa Ebanghelyo karon sinati nato kining Ebanghelyo karong adlaw kay mao kini Ebanghelyo nga madunggan nato panahon og nay misag minatay, wake mass or funeral mass. Kining pulong giingon ni Marta, ni Santa Marta ngadto sa Ginoo, kung dinhi ka pa lamang Ginoo dili unta mamatay ang akong igsuon. Nindot ka ini nga pamalandungan nato kay usa kini ka pulong nga nagpadayag sa iyang hugot nga pagtuog pagsalig sa Dios. Just imagine kung dinhi ka pa lamang Ginoo dili unta mamatay akong igsuon. Giproklamar ni Santa Marta nga si Jesus gyud ay maoy tag-iya og dunay gahom sa kinabuhi, sa paghatag o kinabuhi. Kay ingon ko si Marta, kung dinhi ka pa lamang. Pare ba nato mitag usog dinhi pagkapader di unta ni maingon ani. O mayon kita mo sa inyong bana, wa pa ka unta mo abroad, wa pa ka mo abroad mahal, wa pa ka mo abroad love, di unta mabugoy ning atong anak. Pero wa man ka mo ning naingon ani ni. Gitataw sa Ebanghelyo karon nga ang Ginoong Hesukristo mao gyud ang Dios lamang ang dunay hingpit nga gahom sa paghatag sa kinabuhi o pagbawi niini. Moingon ang ato Ginoong Hesukristo, Marta, di mamatay ibong igsuon kay ni ako uban nimo. Ako ang Dios sa kinabuhi. Usahay maghunahuna kita mga igsuon. Unsa magyud ang makahatag nato og kahingpitan sa tong kinabuhi? Daghan na mo yun nato, Father. Daghan mo yun ako, Father. Pag food supplements, Father. Kay makataas ng kinabuhi. Sakto man po na. Father, pag-exercise, kay aron mataas imong kinabuhi. Father, kaon og vegetables og isda rich in leafy greens, kay aron mataas imong kinabuhi. Sakto na. Pero luyo ni ning tanan. Ipahinumduman kita nga usara gyud ang agahom, ang makahatag og tinuod nga kinabuhi, ang gahom sa Dios. Basin ha sa imong kinabuhi og gasige ra kag diet. Basin ha sa imong kinabuhi gasige ra kag exercise o gasige ra ka og sa nga na anang nay mga PRT ba na? Sige ra kag bodybuilding. Piskay man puna pero ayaw kalimti nga di na garantiya sa tinuod nga kinabuhi. Basin og piskay imong lawas dagko kag abs pero patjunon imong kag sa Ginoo. Basin og sige lang kag kaon og green kay daghang kag vitamins, sige kag veggies, vegetarian ka. Pero imong lawas galunos na kay wa nimo busga sa espirituhanon nga mga panginahanglan. Kung dinhi ka pa lamang Ginoo dili unta mamatay ang akong igsuon. Ang Ginoo mao dakong dunay dakong gahom. Siya lamang ang dunay bugtong gahom nga makahatag nato kahingpitan sa kinabuhi. Ligo na imong pagtuo sama sa pagtuo ni Marta, ni Maria, ug ni Lazaro.